man itong weather update adlang Biyernes, August 27, 2021. Sa pagkakaroon ng Intertropical Convergence Zone o ITZZ, may dominant weather system nga nakaapekto sa Southern Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao. Ug para sa itong forecast sa sunod na 24 oras, ang Central ug Western Visayas, Palawan, lakip na ang Kalayaan Group of Islands, Occidental Mindoro, Makasinati ug madag-umo na kalangitan, inubanan aning mga katag na pag-uwan ug pagpanugdog ug kilat, direktang epekto kini sa ITZZ. Samtang ang Eastern Visayas, Makasinati ug panagsang mapanganuron ngadto na sa madag-umo na kalangitan, inubanan aning mga patak-patak na pag-uwan ug pagpanugdog ug kilat tungod sa hinungaw sa Intertropical Convergence Zone. Ug para sa atong dugang na detalye, bisita atong mga social media accounts ug mao na atong latest weather update gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST kini si Enzo Puerto.